Duha ka mga lalaking gilambigit sa kamatayong sa 19 anyos nga si Rhea May Tokmo gikuha og specimen alang sa DNA matching sa mga ebidensya nga nakuha sa kapulisan. Kiniisip kabahin sa investigasyon aron matumbok kung si kinsa gyud ang tinuod nga kriminal. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nagkariang kasikas ang mitungag karon sa social media kalabot sa nahitabo ni Rhea May Tokmo. Ilabi na sa duha ka mga lalaking nagkaroon sa police custody tungod sa lahi nga magkasong giatubang. Kining tanan ang mahatagan o katinawan pinaagi sa scientific process nga gihimo karon sa Cebu City Police Office ang forensic examination. Scientific evidence is beyond question, no? Once proven nga naa kay DNA dito nga sa crime scene, then it's very difficult to refute. Samtang masaligon ang kadagkuan sa Police Regional Office 7 nga nahasubay sa saktong proseso ang malakang sa Cebu City Police Office sa pagtumok sa tinuod nga kriminal. Nanawagan ang Piero 7 sa mga tao nga inay sa social media magpabuhagay sa ilang nasayran sa nahitabo didto na kini diretso sa mga tinugyanan sa balaod. Wa na mulawat og pamahayag ang duha ka mga dinakpan mahitungod sa isyu. Kauban si Ron Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.